tuig 2021 pagkasaulugon nato ang ika-5 nga gatusan ang kasaulugan sa pag-abot sa Kristyanismo dinhi sa Pilipinas. Kay niadtong tuig 1521 gisaulog sa unang higayon ang Santos nga Misa o ang sakramento sa pagbunyag dinhi sa Pilipinas. Nahitabo kini sa diha nga miabot ang Makatsila pinanguluhan ni Ferdinand Magellan. Agi og pagpangandam ni ining maong kasaulugan ang ika-5 sentenaryo sa pagsugod sa Kristyanismo dinhi sa Pilipinas. Ang atong mga kaobispuhan naghimo og pangandam. Gani ang pangandam niini nagsugod pa ni adtong 2013 tuig 2013. Unya gisugdan ang 9 ka tuig nga pagpangandam alang sa 2021. Kung hinuluman ninyo, gisaulog na to sa 2013 ang Integral Faith Formation. Sa tuig 2014, ang tuig sa mga laiko. Sa 2015, tuig sa mga kabos. Sa 2016, tuig sa banay o sa Santos nga Eucharistia. Ug atong mahinumduman, mausab to ang tuig nga gihimo dinhi sa Sugbo, ang 51st International Eucharistic Congress. Unya, sa tuig 2017, isaulog na to ang tuig sa parokya isip pag nag-ambit sa mga katilingban. O sa miaging tuig, isaulog na to ang tuig sa mga kaparian o sa kinabuhing konsagrado. Niining tuig karon gisaulog na to ang tuig sa kabatanunan o sa sunod unya nga tuig ang Year of Ecumenism and Interreligious Dialogue unya sa pagkat 2021 2021 pagkasaulugo nato ang tuig sa misyon. Tingali mangutana mo nganong naaman ta ning siyam ka mga tema giunsa man ni pag-abot. Kini gibase gyud ni sa mga obispo sa 9 pastoral siyam ka pastoral priorities nga gihinganlan ng daan sa mga obispo niadtong tuig 2001. Kay katugong tuiga, nagtapok pag-usab ang mga obispo, kaparian, mga pangulong siglar, na po katuig human sa PCP2. Unya, ang PCP2 gihimo man to sa 1991, o 10 years after, hinganlan kung unsa gyud kay kadaghan kayong gihisgutan atong plenary council. Pero nagpili lang ang mga obispo na itong panahuna kung unsa ang siyam na labing ikinahanglan nga atumangon. Ug mao na ning siyam ka 9 pastoral priorities nga gihimong tema agi og pagpangandam sa tuig 2021. Ug aron gyud nga makaandam ta pa nining tuiga, ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines pinaagi sa iyang opisina ang Episcopal Commission on Catechesis and Catholic Education. Mi pakanaog og usa ka lakang no nga himuon kining katapusang tulo ka tuig sa dili pa ang 2021 himuon ni siya nga intensive massive formation program. Mauna nga giplano sa mga kaobispuhan nato nga matag simana adunay mga tema nga pagahisgutan sa mga archdioceses, sa mga parokya, sa BEC, sa mga lumas, sa tanan nga giplano, giorganize, gihimo sa atong Episcopal Commission on Catechesis and Catholic Education. Ug pinaagi niini mosamot kalawom ang atong pagtuo. Makasabot kita kung unsa ang atong tinuuhan. Unya sa ingon niya na mapaduol tag maayo sa atong Ginoo human sa 5 ka tuig nato nga pagpuyo isip na Kristiyanos. Ug salamat kayo nga dinhi sa Sugbo
ang atong Commission on the Laity, no? Kining bag-ong natukod nga komisyon sa mga laiko, mi tubag nining maong hagit. Pinagi sa ilang programa sa gitawag og pagsangyaw 2021. Ug kabahin niini maong kalihukan, mao ang paglakip sa formation program sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Paglakip sa plano, kay daghan man sila mga kalihukan. Pero gi-appeal jud nila nga dunay formation program nga binasi sa unsa ang gitudlo sa ato ang mga kaobispuhan. Ug munang karon isugdan kining maong sinimana nga kalihukan, series of formation program ug hangtod pa ni hinaot pa unta hangtod pa gyud ni sa tuig 2021. Nya kining maong mga panudlo gibase sa tema, kay doon na natay tema para sa year 2021. So in English, 500 years of Christianity gifted to give. Nga kitang mga Pilipino diay, no? 5 kagatusan na katuig para Kristiyanos. 5 kagatos katuig para Kristiyanos. Ginasahan aron ihatag, aron igasa, aron ikapaambit. Ilabi na gayod sa gasa sa pagtuo. O kining tuig 2019, ang main theme nato niini mao ang pagtuo, Kristohanong pagtuo, tawag, gasa ug misyon. Unya mao na ni atong pagahisgutan sa sunod nga mga adlaw. Muna nining pagbukas nitong pagpanaw sa pag-ila, pag-ayo sa atong Dios, ang hinao ta, pag-ampo ta, nga manalangin unta nato ang Dios kanatong tanan nga gigasahan sa grasya sa pagtuo aron mapaambit sa uban.